Bagyong Leon nagkakusog samtang nagpadul kini sa Batanes Islands. Gikan sa severe tropical storm category kagahapon, karong adlaw na himo na kining usa ka typhoon ug matud sa pag-asa, posible pa kining mamahimong usa ka super typhoon samtang anaa pa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Hinuon pabiling dako ang posibilidad nga adto kini sa Taiwan maglandfall sa Huwebes. Apan may kahigayunan usab nga mo landfall kini sa mga isla sa Batanes. Subay niini, pipila ka madapit sa Northern Luzon ang gipaubos na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Samtang ang dakong bahin sa northern ug eastern portion sa Luzon gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Wala may direktang epekto ang Bagyong Leon sa Kabisayan apan ang trough o extension niini ang hinungdan sa nasinating kusog nga pagkuro sa hangin, igo-igo ngadto sa dagko nga mga bawd, mga isolated nga mga pag-uwan ug mga localized thunderstorms. So far is less ang chance pa maka-issue tanggil warning sa Central Visayas. But alerted gihapon kining small sea crabs, including kining mga gagmay na motor bangkas.